Mabungahong kabuntagon na leta kay naami gibuhat. Pero okay pa, madapa igsoon. So pwede na to i-share igsoon. Let's go for the glory of God. Ako sa i-share igsoon. Okay, done sharing. Shout out from Turel ug sa akong partner nga si Candido Estaquia Bangkal Jr. While nag-work, naminaw po siya nimo. From Darren, Sister Darren Padillos. Okay. May buntag pastor sa imong pamilya ug sa tanang viewers. Brad, thank you kay gimingaw na jud ko nimo. Okay. So ang imong kaliwat kadugo na sa akong prayer. Lord Tons Yadnots. Okay. God bless Brad. Amping da Cebu. Anyway, dili kita mag-shout out sa runa kay after ani magkuha ko sa kong anak. Nadugay mo tag live kay kanang kuan ba? Nadugay tag live kay nami importante nga gibuhat sa akong asawa nami gilakaw. Unya karon naagali seminar to akong asawa ning attend nya ako wala ko ni attend kay nag-live ko. Igor na ko siya gihatod kay usa sa rason nga wa ko attend. Ganahan ko mag-live unya maapiki pod kay magkuha ra gyapon ko sa akong anak, no? Tulo ra baya mi. No? So, salamat sa Ginoo sa laing kabuntagon nga iyang gihatag mga igsoon. Ning mata ta ning kabuntagon, bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom nga gihatag sa labang makagagahom nga kung unsa man atong sayop sa kagahapon ato kining kuhaan og leksyon nga i-apply karon for us to become a better person. Amen. Okay? So, anyway, gikan dai kog prisuhan ning hapit ko sa akong amigo. Kung nagtanaw karon Brad, ako sa gingnan nga mahapit ko kadiyot diri Brad kay manuhon di ka, no? Kay mao mo gyud ang nasa akong dughan igsoon mga piniriso. So after na ako naghatod sa akong asawa ning hapit ko sa police station unya akong gihapit akong barkada, akong higala, no? Na dito na nasa sulod sa selda. Brad Bano, God bless. Bawo na ka. Pinangga kay ti ka, no? Ana na di ano. So nakas akong prayer kanunay. Kay balo na ka ana, mga memories na to. Okay. So ako nang barkada suod nga higala igsoon. Gisiden Hostol Flores, thank you din for watching. God bless you more and more and more. Kanunay mo na sa among prayer og sa ibaw na ka nga unta ba ng reward ni Lord. God bless, God bless. Okay? So again, dili sa ko kayo magbasa-basa sa comments, no, kay kung magkuan ta madugay ta, no. So anyway, ang ato ang topic for this morning is about kuan bitaw about the kung unsa ka genuine, okay? Genuine ba ang pulong sa Ginoo? Kung unsa ka mahinungdanon nga need gyud ta mo hatag og higayon sa pulong sa Ginoo. Kung unsa ka importante sa kaluwasan ang pulong sa Ginoo. Ato nang isgutan, no? Isgutan karon igsoon. And anyway, before that, thank you guys sa mga subscribers nato, no? Thank you so much sa itong mga new followers. Welcome kay mo dire, no? Kunya today moabot na siguro tawag 124,000 followers kaya akong gili-ili hapit na. Kunya thank you kay sa mga viewers tanan mga avid viewers nato sa makanunay sa inyong pagtan-aw, no? Sa tuang live o ani nga page. Salamat kayo. Kunya thank you rin kayo sa atong mga followers nga inyong gidala inyong mga higala ani nga page para
para ma-bless po sila og makadungog sa mensahe sa Ginoo. Unya salamat sa kayo sa mga nag-share, no. Thank you kayo mga igsoon. Dako na kay nang tabang nga atong i-marites ang pulong sa Ginoo, no. Kay as what I have said, igsoon, mao ni reason nga naa ako perminti ani social media kay kani nga platform is madali ra ang pagwali sa pulong sa Ginoo, no. Dili na ka kinahanglan mulukat og passport, maglukat og visa, something ana, mag-secured og visa para makadto ka sa laing nasod. But through this kani nga platform sa social media, mas madalian ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Amen. So again, pasensya na kay nadugay atong live igsoon. Nya unya mag-live na punta. Sige lang tag-live ni kay ugma murag nami lakaw. Shout out no sa tanang taga Pitugo Islands. Ugma mo adto mig Pitugo sa mga brad na ko diha, no? Matumig Pitugo kay nami mo-attend mi og nami na birthday ba. I-invite sad mi alagad sa Ginoo. Mabalik mi dito. Okay? So again, before we proceed, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in our comment section para makabantay sila. Kunya konsad. Just type at followers at highlights at everyone. Kisa man ni, Brad, ako di ay si Isang Brad. Okay? Karat-karat ba? So, again, igsoon, dili sa tamo, daghan og mga shoutout no kay kuan ba? Brad Pastor, unta makabisita ka diri sa Mua Tanhay City. Long live nimo Brad Pastor. Long live sa Brad. So, ako i-shoutout ako mga Brad, ano, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Mga kapulisan tanan bisan asang dapita, shoutout. Mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines, mga piniriso tanan nga naa sa bisan asa nga BGMP, shout out og sa mga piniriso nga naa sa mga gagmay lang nga station, nasa police station, no, mga jail officer, no, mga PCR, PNP live coaches, shout out na to tanan igsoon. So abanti ta magdali ta igsoon kay na late na ta, so let's pray. As what I have said and as usual igsoon, before ta mamalandong sa pulong sa Ginoo, kinahanglan jud ta magampo atong i-welcome ang presence ni Lord para mas malamdagan bitaw taw niya, mas masabtan nato ang pulong sa Ginoo igsoon kung ato siyang i-welcome, ato siyang ipatunga, ato siyang i-invite igsoon ang Holy Spirit para ma-feel nato yung presence. Amen. So let's pray. This time we have 115 viewers. Ang uban wakabantay. Sige lang. Padayon ta. Okay, let's pray. Father God, thank you so much, Lord, for another great privilege that you've given to us this morning. Salamat kay Ginoo nga gitagaan na pud mig higayon nimo. Taliwala sa kabisi. Taliwala, Lord God, sa among mga responsibility every day, but still gitagaan mi nimo kadasig higayon nga mamati sa imong pulong. Lord, again, unas tanan, as always, limpyuhi among kasing-kasing. Himo aming angayan, himo aming takos, Ginoo, nga mamati sa imong pulong. Limpyuhi kami, Ginoo, kung aduna may mga kalapasan, aduna may mga kapakyasan, nga wala mi makabantay, pasaylo ami, Ginoo. And as we listen to your word this morning, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon, kasing-kasing, Ginoo, nga willing mo dawat og tambag og correction. Labaw tanan willing musunod sa imong pulong, Ginoo, doers of your word. And then tagay usab kami, Ginoo, kaalam nga langit nun, tagay mi, Ginoo, kahibalo nga langit nun, aron among mas matugkad, mas mapalawman ang imong mensahe, ang imong pulong, Lord God. Kalinaw sa una-una usab, Ginoo, among iampo karon nga walay laing masentro, walay laing ma-focus, ikaw lamang. Wala mi gipataas nga relihiyon karong taknaa kung dili imong buhi ngalan lang, Ginoo, si Kristo, kay walay laing naghatag sa kinabuhi. Ibabaw sa krus Kalbaryo, ikaw lamang, Ginoo. So Lord God, you alone will be glorified this time. We honor you, we adore you, we magnify you, we worship you this morning. We invite your presence right now. Amo kang gi-invitar nga mo patunga, mo pataliwala, Ginoo, sa among pagabuhaton karon. And I pray to all of the viewers right now, Lord God, i-bless, Lord God, kutob sa makakita, makadungog, Ginoo, ani nga live, Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Ginoo. Lord, thank you for the victory. Salamat sa imuhang kamaayo o
And I pray that the Holy Spirit, Lord God, mamuhat, makigstorya sa matag usa kanamo, Ginoo. Let your will be done, Lord God. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo. Sa pangalan ni Jesus nga mong bugtong o personal nga manluluwas. Amen. Hallelujah. So this time we have 137 or 140 viewers. 139. Okay? So, lahos mga igsoon. Kay medyo nagdali man tano. So atong teksto karon igsoon. Anhi makita sa Mateo 24:35. Okay? So wala pa ta kaabot diri og viewers nga 200. Imong kuno ba? Okay? Anyway, thank you sa mga friends na to, no? Atong mga followers right now nga nag-mention sa inyong mga higala. Salamat kayo, no? Og salamat kayo mga igsoon nga nag-type mo at followers at highlight og at everyone or unsa man inyong gi-type diha. Okay. So this time we have 140 plus viewers and we will start now. Good evening, Pastor. Paampo ko nga mawala na kining bisyo nga nagapos sa akong kinabuhi. Ikuan ragod ko igsoon ako lang kang ikuan be. Picture na ako imong kuan. Kayo say di na ko matagad kay daghan kay mo comment. Ako sa picture na, wait mga igsoon. Chilo Balong Manaw, okay? So, i-appeal di ka sa akong personal prayer igsoon. Kaya maumani, wa mo ko'y lingaw. Kung lingaw, muwali, magampo, magbasa og Bible, mawar na akong lingaw. Magkuha sa kong anak, okay? Full-time man ko igsoon sa ministry. Okay? So again, ang ato ang teksto karon mga igsoon, ano makita sa Mateo 24:35. Actually, mao ni ang event ni Jesus igsoon. Ani mao ni ang gisulti sa mga katawhan. Ingon siya diri igsoon. Mateo 24:35. Okay, according to the word of God, nag-ingon diri ang kasulatan igsoon. Matapos ang langit ug ang yuta, listen carefully. Apan ang akong mga pulong magpabilin gayod sa kanunay. Amen. One more time. Again. According to Jesus Christ, in the book of Matthew, chapter 24, verse 35. Nyaraha, ito sang ipadoko gamay. Alright. Nag-ingon din mga ikson again. Mateo, kapitulo 24, versikulo 35. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon si Kristo mismo. Ingon siya. Matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayod sa kanunay. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. So nining kabuntagon igsoon, gipahinumduman ta sa Ginoo kung unsa ka genuine ang iyang pulong. Kung unsa mga igsoon ka, let's say ka matuod, kung unsa ka tinuod ang pulong sa Ginoo. Nga kinahanglan jud ato ning basahon, atong tumanon, atong tun-an, atong pamalandungan. Matag adlaw igsoon, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo kay tinuod kini, matuod kini. Dili lang ni gisulti sa tao, kung dili gipropesiya gini sa Dios, pulong ni mismo sa Ginoo. Og si Lord lahi igsoon, kay ang tao paasa pa ng pulong sa Ginoo nay pag-asa. Kung mulaom ta sa pulong sa lalabawng makagagahom, sigurado nga atong kinabuhi nga way paglaom, makabaton og paglaom. Kay Dios mismo nagsulti ani. Ingon siya igsoon, mahanaw man ang langit, sayunan tana. Langit ug ang yuta mahanaw man. Apan ang pulong sa Ginoo magpabilin. In other words, mga igsoon, kung naaman tay angayng tuuhan, kung naaman tay angayng saligan, kung naaman tay angayng kadangpan, pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo igsoon madugay man o madali, matuman gyud kini. Kay nagsulti niini ang Dios mismo nga buhi. Dili lang ni sinulat og tao igsoon. Importante ang pulong sa Ginoo, no? Daghang kay mga tao nga na-disappoint, mga tao nga nasakitan, nadismaya, kay nga naman mas nisalig sila sa saad sa tao. Mas nisalig sila sa saad sa ilang mga hinigugma. O may problema na. Pero abi na may igsoon, bisag unsa ka kasaligan anang nga tao, bisag unsa ka kasaligan anang tawhana kay na-prove nimo nga buutan siya, kasaligan siya, pero mao lang ni timan igsoon. Listen carefully, look at me. Ang tao ra gina siya. Ang tao bisag unsa niya kabuutan o kakasaligan, di gina siya perpekto.
Naay panahon nga masipyat gud siya madalinas, ug naay panahon ug naay posibilidad nga ang iyang saad nimo pakyaso niya. Di ba according sa mga panultihon, saying sa kalibutan, promise or promises are made to be broken. Nganong daghang nasakitan? Nganong daghang manag-uyab ka nagkabulag? No? Grabe ilang panumpa, sa diyang uyab pa sila, padiyo sa diyang nagminyo na sila. Karon nagkabulag, asa ilang gipanumpaan. It is normal because, of course, we're just human. Tao rata. Ug ang tao igsoon mapakyas, masipyat gina. Kay dili na pareha sa Ginoo nga perpekto. Bisag ang ngalan sa tao perpekto, ngalan ra na niya, pero siya mismo dili na perpekto. Kay wala laing perpekto si Lord ra. Mao na igsoon nga karon gipanumduman ta sa pulong sa Ginoo. Kung unsa ka matuod ang iyang pulong, ingon siya, mahanaw man ang langit ug ang yuta. Ang magpabilin ra gyud nga mubarog sa walay katapusan hangtod sa kangturan ang iharang pulong. Mao na igsoon this morning ako mong gidasig pagtuon sa pulong sa Ginoo, basaha ang Biblia. Kay ngano man ingon si Jesus mismo, matapos ang langit ug ang yuta pa ng akong mga pulong, magpabilin gayud sa kanunay. Asa man nato makita-an ang pulong sa Ginoo? As what I have said last night during our live, asa na ito makitaan? Asa na ito mabasa ang pulong sa Ginoo? Of course, sa Biblia. Sa Biblia na ako diri dagko kay ni mga igsoon. Mga Biblia. Napanay nga na ko, James. Okay. Napay daghanan ni mga igsoon, mas gawas ang uban. Waay lain igsoon nga atong mabasa, makitaan, mapamalandungan ang pulong sa Ginoo. Na sa Bible, wa sa magazine, wa sa newspaper, wala sa social media. Okay? Sumao na nga ako mong gi-encourage igsoon this morning nga during your pray time, or dili lang kay pray time, kung dili tagaan jud nato gigayon igsoon, basahon na to ang pulong sa Ginoo. Kay ngano man maura niyang mubarog daw, no? Maura niyang magpabilin sa kanunay ang langit ug ang yuta. Apil ang saad sa tong mga asawa, bana, atong maginikanan, saad sa atong best friend, close friend, saad sa atong mga higala. Posible na igsoon nga mapakyas na kay tao ra sila. Way lain nga di mo pakyas ka nato ang Ginoo ra ug ang iyang pulong. Amen? Ug ang pulong sa Ginoo, ang gisulti sa Ginoo, ang balaod sa Ginoo, makita sa balaang kasulatan. Mao na igsoon nga ayaw pa abog-abugi inyong Biblia sa balay. Ayaw i-disregard, ayaw i-ignore, ang uban mga igsoon kay pinangga kay ilang Bible. Hinapinan ug tungod sa kapinangga gibutang rasuok. Di ba kabantay mo? Igsoon tagaig time ang pulong sa Ginoo. Mas saligi ang pulong sa Ginoo. Look at me again. Mas saligi, mas tuuhi ang pulong sa Ginoo. Ako na igsoon. Kisa may magtuo nga may ngani ko, no? Gabi nagwali ko sa prisuhan igsoon. Na akong gi-share na mauni akong ginabuhi. 12 anyos pa ko nakatilaw ko Pilmiro og Shabu, pero hapit na ko mag-13 kay December man to. Unya akong birthday is bakasyon gamay man to kana bitong December. Nya nakatilaw ko og Shabu igsoon. That time, I was only 12 years old, pero mag 13 years old na ako pagka next month kay December, January, birthday man ako. Sayo kay ko nakatilog siya buig son, sipa, paking siya buo ato. No? Unya atong time igson, grabe. Pero, tungod kay kong papa, alagad po sa Ginoo niya, nakadungog na kong mga wali, nakadungog na kong mensahe, nakadungog na kong mga bersikulo. Di dyan ako kalimtan, igson, nga naay one of my favorite verse, nadunggan ako kanang Mateo 11:28. Nganingon diha, dool kamo kanako. Again, Mateo 11:28, dool, ingon si Kristo, dool kamo kanako. Kamong gikapuyan, gibugatan, gikapuyan na sa inyong utang. Kapoy na kay lulong kas makadaot nga bisyo. Gikapoy na kas addiction nimo anang porn. Unsa may mga addiction nyo diha? Mga scandals, mga 6 videos, mga Viva Max, mga Pornhub. No, unsa man ang mga laway diha igsuon. Gikapoy na ka na imong bisyo nga wa malipay ang Ginoo. Kay hibaw ka nga gikonbiktar ka sa Ginoo. Gikonbiktar ka sa Holy Spirit pero di ka kaundang, gikapoy na ka. Miingon si Lord sa Mateo 11:28, dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan nabugatan kay papahulayon ko kamo. Nay kapahulayan, nay kabag-uhan, nay kagawasan gikan sa lain-laing gapos di Satan kung muduol tas kay tasan. Sigurado matagamtaman natong tinuod nga kabag-uhan ug ako nang napamatud-an. Amen. Sadang ning duol ko sa Ginoo, ning surrender ko sa Ginoo way back 2012 during my more than 16 years in drug addiction.
Dili lang kay Shabu akong bisyo ha. Kuratan to mga piniriso uban nga wa kailan nila. Nako. No, abi nila og ordinaryo ra kung adik-adik. Nagtuo sila og Shabu no. Ako silang giingnan. Basta may bisyo nyo, Shabu, gamayar man na. So ako silang gisiran sa akong bisyo. Shabu, sigarilyo, inom, marijuana, bulkasil, barnis, rugby, gasolina, sirap, babae, pagpangawat sa unod. Dagan kay kong bisyo. Aso sa katol, ako pa nang gitripan. Ang sigag mata, hala, salbahis, pamday na mo, gibag-o, galio. Ano? Aban sa dihang naka-familiar ko nga verse, ikson nga nadungog na po na ako sa uban. Nga kung naaditas kalisdanan, kung naatas tumang kalisod, nga grabe nga struggle, kabugat, atong gipasan, problema, depression. Kahit ako silang gignan nga, abi nyo mga igsoon, 3 times ko nag-attempt og suicide, pero wa jud ko namatay. Grasya sa Ginoo kay naday plano siya sa akong kinabuhi kay wala ko kasabot sa akong kinabuhi, na-depress ko. Kay di ko kadawat nga ingani ko. Di ko kadawat nga inigmata na ko sayo sa buntag, makadungog ko sa hilak sa akong mama. Akong mami magsigig hilak, magsigig ampo na ko ug masakitan ko. Kay nganong natawo man ko nga salbahis, nganong natawo man kong barumbado, adik-adik, kawatan. Nganong natawo man kong kriminal. Mao na igsoon nga di na ko kadawat matong na-depress ko, usay akong akong ipakong sa ligi, magkadugo, muhuboy ni. Ingon akong mami, ngano man ka? Ana, pakong ko, wa ko kabantay, pero wa ko gipakong ko nako. Kay gusto ko mamatay. Gusto na ko tapuson akong kinabuhi. Apan sa dihang na-remind ko, na inumduman ako ang pulong sa Ginoo Mateo 11:28, duol kamo kanako, kamong gikapuyan, nabudlay, gibugatan. Then I will give you rest. Si Jesus mismo ning ingon. Sa dihang ning duol ko igsoon, mao na ni karon. Ang banggiitang tig-deliver og Shabu, na imong tig-deliver na sa pulong sa Ginoo. Banggiitang adik-adik sa among lugar. Ako bitaw ning gi-share gabi nga diri sa among barangay igsoon. Katong time nga nihit kay Shabu nya mahal. Maglisod og palit ang uban kay mahal kay ang usa ka putos tag 500. Ako na lay sigig suyop kay namay kwarta. Kawatan man ko. Mangawat man ko piring sa simbahan. Pitaka sa akong mama ug papa kawaton ako. Cellphone, relo, kwintas, arios, any valuable things nga pwede pasuopan ko na. Mao nang ako ray magsig balik og suyop. Sila kay way kwarta wala mao nang akong librehon. Pero sa dihang sa ka-stress akong ginabuhi ning duol ko sa Ginoo. Mao na niya akong kinabuhi karon igsoon. Wa ko ning agi og rehab, wa ko ning agi prisuhan. Wa ko ning agi psychiatrist kay ingon sila nagistorya na daw kog ako ra usa. No? Pero ni agi ko sa Ginoo. Tinuod ang pulong sa Ginoo igsoon. Once mo duol ta mo surrender ta niya, naay kabag-uhan, naay kapahulayan. So tinuod ang gingon ni Jesus karon sa tong teksto. Nga mahanaw man ang langit ug ang yuta. Way lain nga magpabilin nga magbarog ug matuman pulong ra gyud sa Ginoo. Amen. So that is why this morning I want to encourage everyone to spend more time meditating the word of God. Magbasa tas pulong sa Ginoo igsoon. Kay naa diha ang giya, naa diha ang kamatuoran, naa diha ang mga balaod sa Ginoo. Naa diha ang mga instruction ni Lord ug unsay sala ug unsay dili sala. Amen. Mas maayo saligan ang pulong sa Ginoo. Mas maayo dangpan ang pulong sa Ginoo kay dili gyud tayo disappoint. Okay? Kung naamo diri nagtan-aw karon igsoon nya naa kay pagsalig sa tao, salig ka sa imong kwarta, sayop ka. Mas saligi ang Ginoo, tanawa. Nag-ingon ang Jeremias 17:32. Again, Jeremias 17:5. Ningon ang pulong sa Ginoo according to Prophet Jeremiah in the book of Jeremiah chapter 17 verse 5. Nag-ingon diri. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao. Okay? Og sa mga kusog sa tao. Sama siya sa usa ka sampinit sa disyerto nga nagtubo sa ugang yuta ug sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok. Wala gayoy maayo nga maangko niya. Ingon ang balang kasulatan igsoon nga sa ubang verse ani igsoon is tinunglo. Sa English is curse. Okay? Tinunglo ang mga tao nga ning salig sa kusog sa tao, ning salig sa iyang isig ka tao. Wala diha ang tabang, wala diha ang maayong mahitabo niya. Samaw daw siya sa tanom nga natanom dito sa parat nga yuta or dagat nga walay mo tubo. Okay? So walay kapuslanan. No, gi-remind ta ni Lord this morning nga tinunglo ta kung ang atong pagsalig na sa tao or saad sa tao. Okay?
Mabot ang panahon nga madismaya ta, madisappoint ta. Kaya nga naman, tao ra man na. Tao ra na ang saad na to. Tao ra na siya nga kusgan, ma-influensya. Ako, Ikson, dili ko mo limod. Nga daghan kog mga amigo, mga ma-influensya nga tao. Daghan kog ma-influensya nga tao nga amigo. Pero wa jud ko nagsalig nila, nagsalig ko sa Ginoo. Ako'y daghan, di ko mahambog na ako'y mga koneksyon. Mga dagkong tao, daghan kong amigo. Daghan jud. Pero mas nisalig jud ko ni Lord. Nisalig ko nila, God, kay labi na sila sa gobyerno, niya na sila, kabalo sila sa balaod, nisalig ko nila. Nisalig ko nila, pero mas nisalig jud ko sa Ginoo. Kaya what I have said, Ikson, ang tao ra na. Ang tao dili perpekto. Amen? Ingon na balang kasulatan sa Jeremiah nga tinunglo ta kung ang atong gisaligan tao. Okay? Pero nag-ingon diri pod ang patras ta, ang Jeremiah gyapon. No? Kuan man to? Mao ni una, Jeremiah 17:5, pero mo padung ta sa city. Nag-ingon diri ang Jeremiah 17:7. Jeremias 17:7. Nag-ingon diri, apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Wow. Tinunglo ang tao kuno nga mosalig sa iyang isikataw. According to the word of God. Tinunglo ang tao nga mosalig sa iyang isikataw o sa saad sa iyang isikataw, mahimong tinunglo ta. Pero niingon siya sa 7, apan panalanginan ko ang musalig nako. Kung musalig ta sa Ginoo, panalanginan ta. Kung musalig ta sa iyang pulong, siya man na mismo. Okay? Balaod sa Ginoo. Panalanginan ta. Naa ang panalangin. Once ang atong pagsalig, ang atong paglaom, ang atong gidangpan, ang atong gilauman, ang pulong sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik, Ikson, gabi nasulti na ko ni. Josue 1:8. Dili na to ibulag ang balaod sa Ginoo, ang basahon. No? Ang Biblia. Kaya naman di ang balaod sa Ginoo. Pamalandungan na to ni adlaw gabi. Unya atong sundon ang pulong sa Ginoo ang naisulat niini. Unya magmauswagon ta. In other words, mga Ikson, na ay blessing, na ay prosperity, na ay increase, na ay, let's say, miracle, na ay breakthrough, sa dihang atong pamalundungan ang pulong sa Ginoo, musalig ta niini, mudangop ta, unya atong sundon, na ay pabor sa Ginoo. Nganuman, kay musugot tag sa dili igsoon. Once, we always, every day, or every minutes, every hours, we always claim the promise of the Lord in the Bible, nga atong nabasa. Madugay man na siya matuman, pero matuman gina kay saad nas Ginoo. Mingon ang balang kasulatan, mahanaw man ang langit ug ang yuta. Apan ang akong pulong mulungtad jud kini. Ang akong pulong magpabilin kinsay nagsulti, si Kristo mismo. So I don't understand ganay uban nay nakoy nadunggan nga preacher, amigo man mi ani. Ganingon siya nga ang salvation kuno wala kuno aning Biblia, no? Ang dili ko ni siya ingon nga basihan, kun dili ang simbahan. Why? So unsa day gibasihan sa simbahan? Di ba ang Biblia ra pod siguro? Biblia ra gyapon. Unsa gitudlo sa simbahan? Di ba? Di ba ang mga santos makita man sa Bible? Nganong di man ta mobasa ang Bible? Di ba? Ana ra na. Actually amigo mi na niya. Pero dili na ko i-mention kay bawo na siguro mo. So, pulong sa Ginoo ning ingon mismo si Kristo. Mahanaw ang langit ug ang yuta. Unsa may naa sa yuta? Sa yuta na di ang mga tao. Sa yuta na di ang mga saad sa tao. Sa yuta na di ang mga pasalig sa tao. Pero ningon na balang kasulatan nga mahanaw na tanan. Ibin ang langit mahanaw na igsoon. Apan ang pulong sa Ginoo magpabilin. Ang pulong sa Ginoo mubarog. Ang pulong sa Ginoo mulungtad sa walay katapusan. Wow! Diba? So kinsa may atong tuuhan? Saad ni Brad, saad sa imong igsoon, sa imong higala. Way problema nang mutuotan nila igsoon. Pero ang pinaka number 1 sa imong kasaligan, si Lord yun dapat. Ibutan lang number 2, imong bana, imong asawa, or kinsa man ng mga tawan, or number 3. Apan ang number 1 nimo igsoon nga gisaligan, siguruha nga si Lord na iyang pulong, iyang word. Nga naman, kay maunay matuod, maunay mo barog, maunay mo lungtad. Sultian ko kamo igsoon ako dahil. Siya dahil ning salig ko sa pulong sa Ginoo. Sa Mateo 11:28 nga kung gikapoy na ka, gihaguan na ka, na depress ka mo duol tas Ginoo. Ako nang gibuhat. Ning I try to believe the word of God that time. Bisag di ko mutuo kay di ko mutuo Ginoo nato, pero tungod kay nakahinumdum ko nga naa man day bersikulo sa Mateo 11:28 nga kung
Gikapoyan na tag gikapoy na tasong kinabuhi mo dool tas Ginoo, tagaan tag kapahulayan, tagaan tag kagawasan, no? So ning try kong tuo mga igsoon, I try to believe that time kay nana ko sa peak nga wala na ko'y kapadulngan, kay mahadlok na ko i-rehab, no? Kay magistorya na daw kog ako ra usa, no? Even sa school nang hagis na ko sa among eskwelahan, Mater Dei College to Bigon, Bohol. Kay wa ko kasabot sa leksyon, gisumbag nako ang lamisa sa among during our chemistry, no? Grabe igsoon, no? Pero sa dihang ning suway kog tuo, wa nagmahay ang akong pagsuway igsoon. Ning suway ni try lang ko. Tinuod jud ay. Indeed, the word of God is the truth, and indeed the word of God is, let's say, genuine siya, tinuod. Kay ngano man nabag-o man ko. Ang banggitang adik-adik mga adlawon ko sa unag suyop igsoon. No? Di ko kalimot igsoon ako ay amigo nga pulis, classmate nako. Pulis na siya karon. Unya atong time speaker ko sa drug symposium sa usa ka dako nga event. Unya nakit-an ko niya, ha? Speaker, ikaw speaker ba? No, anak siya ba? Ayay, slow connection. Okay, himbalik na, no? Ingon siya nako, akong classmate nga pulis, ikaw speaker ba? Oh, ako speaker ba? Kay bawo na ka, alagad na ba ako sa Ginoo? Kuya wa, iya ding gingnan ang mga pulis uban. Kay bawo ba mo, mga mit, kay bawo mo? Kani mga adlaw nig suyop. Masugatan ako ni, padung ko sa eskwelahan kay among klase sa una sa TTH sa Tuesday and Thursday is 7:30. Before 7 pa, kay layo man suyupanan, nako nagmotor nako. Siya akong classmate padung sa eskwelahan. Kubay asa man ka? Kabaw na ka ba, di ko musod sa eskwelahan, di ka suyop. Ingan na igsoon. But the moment when I try to believe the word of God, ning tuo ko sa tibok na akong kinabuhi, wa may mawaan na to, mutuo taw di. Pero sa diyang akong gituuhan, igsoon, nagpabaga ko sa kong naong, akong gikaon, akong garbo, kay kaning mga adik-adik, tig-a kay ni kasing-kasing. Sa diyang ning surrender ko, ning luhod ko, akong gitugyan sa Ginoong tanan din, mauna ni ako karon. Ako sa una nga mahadlok og pulis. Ako sa una, igsoon, nga mahadlok jud og pulis. Pero karon igsoon, paminawon ko nila, ako'y tig-lecture nila. Imagine that. Imagine sa kamilagroso sa Ginoo. Akong kauban sa una, mga kriminal, mga hitman, mga adik-adik, drug pusher, drug lord. Mauna akong amigo sa una, mga palakubog. Mauna akong gadahan duulon. Kay mauna ay comfort zone ako. Di ako malingaw, malipay. Di ko ganag mga pulis. Kita ko patrol car, murag musaka akong kabuhi. Pero kasi may magtuo. Kasi dihang ning tuo ko sa pulong sa Ginoo. Nagampo ko niya ning duol ko sa Ginoo. Akong gituuhan ang iyang pulong. Kay niingon na bala ang kasulatan nga mahanaw ang langit ug ang yuta. Apan ang iyang pulong magpabilin mo barog kini. Ming tuo ra man unta ko pagtuon mauna ni karon. Wala ko gibag-o sa relihiyon. Walay akong papa pastor wa kabag-o nako. Ako mismo ning duol ning surrender sa Ginoo. Ako siyang gituuhan nga siya lamang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo aron makabaton kog kaluwasan. Siya lamang ang makahatag na kog tinud-anay kabag-uhan. And the moment I believe in Jesus, the moment I invite Him into my heart, niya ako siyang gidawat, ingon nga personal na akong manluluwas, ako siyang gituuhan, nga siya gyud ang naghatag siyang kinabuhi para nako, og ang iyang giari ang mga makasala, pareha nako. Wa ko mag-expect igsoon, kay nga naman, ako naman mong gisira ni, na mga times sa una, kanang magsulo, bitaw ko, magsuyop ko ba? Nya ana man na, kung naay nagtanaw rin mga drug dependent, kuan man mo, makarelate mo no. Magkuha ng sinaw, aluminum foil, akong bawgon. Anaw man na sa among baba. Ha, di ba? Aron mahimo siyang sandayong. Nya akong tanawon dayon og nabay buslot. Inigangan ako sa langit o ako'y lang ingon, Lord, manuyop na punta. Ingan na ako igsoon ka banumbado kaning baba na ako igsoon, grabe. Pero si Lord, grabe, puno sa gugma. Gitagaan gyapon ko niya chance nga mabag-o. Dapat gipatay na ko niya. But indeed, our God is the God of love. Asa na mabasa? 1 John 4:8, pulong gyapon sa Ginoo. Mao na ning ingon sa igsoon, ang pulong niya mubarog jud. Madugay man o madali basta ning tuo ta kay saad nas Ginoo, may tabo gyud nas kinabuhi nimo. 1 John 4:8, God is love, mabasa na sa sa pulong sa Ginoo. Ming tuo ko og nabati nako, nasinati nako nga ang Dios gugma. Kay kung dili pa siya gugma, hagbay rong gipatay niya. Ngano mang di ko niya patyon? Ang mga offering sa simbahan, ako hala di kapulo, ako nang kawaton. Ipalit og syabo, dapat gipatay nako. No? Gipatay nako dapat sa Ginoo. Kay ko iyaha mismo nga bahin. Okay? Bahin sa Ginoo.
Ang uban igsoon ila pa tong gitigom-tigom aron i-offering kay halad sa Ginoo. Gihalad sa templo pero akong gikawat aron ipalit og Cebu. Pero gipatay ba ko sa Ginoo? Wala. Kay ngano man matuod ang pulong sa Ginoo. Indeed, the word of God is true and it is genuine. Why? Ang pulong sa Ginoo ningon mahanaw man ang langit ug ang yuta, matuman jud ang pulong. So natuman jud ang giingon sa balaang kasulatan nga siya Dios sa gugma. Og siya nga Dios maluluyon. Amen. And according to his word, ingon siya, his mercy new every morning. Ang iyang kaluoy ginabag-o matag adlaw. Great is thy faithfulness pagka matinud-anon sa Ginoo. Og napamatud-ad na nako, I am one of the living testimony nga ang pulong sa Ginoo tinuod. Mao nang makig-away jud ko kung moingon sila ang pulong sa Ginoo di angay bason. Ngano man ha? Unsa itong basahon? Mga pornographic materials, no? Pulong sa Ginoo diri ko nabag-o. Ang pulong sa Ginoo may giya nato. Na dihang kamatuoran, na dihang balaod sa Dios, na dihang sugo sa Ginoo. Unsaon nato pagkabalo sa sugo sa Ginoo? Unsaon nato pagkabalo sa balaod sa Dios kung di ta mo basa sa pulong sa Ginoo? Igsoon sultian ko kamo, if we are not rooted or grounded sa word ni Lord, pwede ta mailad sa mga wali. Kay naay mga wali karon nga wala makita sa balaang kasulatan. Gama-gama. Pero ako igsoon mo barog jud ko. Lebeng testimony ko nga ang pulong sa Ginoo ang Biblia. Usa ni sa nakabag-o nako. Ang uban mo ingon nga butbut o tanaw ari ako. Tangaran Clarin Bohol address na ko na. Pwede mo moaris police station, ako itigwalin na di. Ari ako mong gi-challenge kung naay uban nga maggayaga mududa nako. I-check akong history kung unsa ko kailado nga adik-adik sa mong lugar. The moment nga nagtuon ko sa pulong sa Ginoo, kay bawo nang masilingan na mo og nabag-o ba ko gwa. Kabalo ning tanang mamaligyaay diri Cebu. Ngano man, ngano di ko kaila. Kaila sila nako. Sila mismo natinga kay di na ko mopalit. In fact, igsoon, there are so many times gidalhan kog Cebu mismo. Pitik pag ipitik, tanawa brad. Tinga sila ngano man kamilagroso ba nimo? Pwede ba ka mabag-o? Yes, tungod sa Ginoo. Og diha na nagsugod pud igsoon usa nga kung gabay kanunay giya pulong sa Ginoo. No? Sa akong 3 to 4 months or 6 months, mga igsoon, nga ning surrender ko sa Ginoo. Wa ko laing gibuhat. Mag-fasting ko, wa ko'y kaon-kaon buntag. Nara ko nagkulong sa kwarto, sige ra kog basag Biblia ampo. Mag-worship, mag-dive sa Ginoo kay kamao-maon po kumukanta, kamao sa mo guitar igsoon. Mao na akong gibuhat every day, every night, pulong sa kong basa. Din akong na-realize, matuod, tinuod, gamhanan, milagroso ang pulong sa Ginoo. Ug mao na niya ako karon. Ang uban di mo tuo, wa man gud mo musuway basag Biblia. Before mo mubasa pag-ampo mo. And then matinga ka. Usahay igbasa nimo. Kabantay mo maigsoon igbasa nimo Biblia makahila ka. Ngano man ni? Si Lord na nakigistorya nimo through His word. Amen. Ana ra na, no? Again, gipahinumduman ta this morning. Mahanaw man ang langit ug ang yuta. Mahanaw man ang mga saad sa mga tao. Mapakyas tanang tao apan ang pulong sa Ginoo, apan ang promise ni Lord nga naa sa iyang pulong mubarog kini, matuman mahitabo kini, usahay madugay, usahay po dali, pero matuman jud kini sa panahon nga gitakda sa Ginoo. Amen. So asa may atong saligan? Asa may atong kadangpan? Saad sa tao o saad sa Dios? Ari ta saad sa Dios. Why? Saad sa Dios nga makita sa Biblia. Ngano man, kay naa diri ang kamatuoran. Di ta pakyason igsoon. How many times may igsoon na realize na nakura tinuod jud ay love ang pulong siya. Ang asawa magatuba mi, love grabe jud no tinuod jud ay. Sa diyang unahon na to si Lord. Mateo 6:33 ba ingon sa pulong sa Ginoo igsoon nga unahon na to si Lord, unahon na to siya iyang pagkamatarong, ang iyang gingharian ug ang tanang butang igadugang ra na sa Ginoo. Grabe gidugang. Wala mi nangayo sa Ginoo pero daghan kay mga grasya nagabot-abot. Lord, grabe man ka. Ngano man na reward na sa dihang ning sunod mi sa Ginoo. Sa dihang giuna na mo si Lord like this. Si Lord among giuna ani. Busy kayo pero ning dalikyat kog live ninyo igsoon. Tanawa, hapit na alas 11. Mukuha ko sa akong anak. Pero akong gipalabi ang Ginoo. Kay akong nasinati. The more I obey God, the more I share the word of God, the more na ako gipakatag ang kamatuoran igsoon nga may nakabag-o nako ang pulong sa Ginoo, the more yang grasya, yang blessing, yang breakthrough nagsunod-sunod namo.
Kanina kinsa may magtuwa ni makabalay mi. Karon na mi extension dito igsoon gipa kuana na mo extension dito sa Luyo, no? Nakatukod og dako-dako nga simbahan, nakapalit og property. Okay? Si Lord, di ba? Wa naman ko na maliyag siya bo, ang uban ay unsa day source nimo pastor nga nung nakapalit man mo ani. Unsa source? Ang source na daraw. The blesser, si Lord. Kung si Lord atong tinubdan, di ta makabsan usay ginagmay pero kanunay man pod. Amen. Ug mahitabo na moabot na once atong unahon ng Ginoo. Once atong tuuhan. Once atong barugan ang saad sa Ginoo nga atong makita sa balaang kasulatan. Biblia, nadiring kamatuoran, nadiri ang langit nung giya para mabag-o atong kinaiya. Ug makita si Kristo sa tuwa igsoon. Again, mahanaw man ang langit ug ang yutang mga saad sa tao mapakya sila apan ang saad sa Ginoo naay paglaom. Ang saad sa Ginoo matuman jud kini. Mao nang gidasig mo nako nining kabuntagon igsoon nga kung naa may hatagan nyo sa tibuok ninyong pagsalig, tibuok ninyong kanabitang paglaom. Mudangop man mo number 1 jud igsoon sa pulong sa Ginoo. Dangop sa Ginoo. Amen. Kay sa pulong sa Ginoo tinuod nga naatay pag-asa. Apan sa pulong sa tao, saad sa tao, paasa. Apan sa saad sa Dios naay pag-asa. Ug kung sa saad sa Dios kita mulaom, siguradong naay paglaom atong sitwasyon nga way paglaom. Kay di mapakyas ang labawng makagagahom. Again, unsa yang giingon sa atong teksto karon, mahanaw man tanan nining kalibutan. Even ang langit apan mo barug sa walay katapusan ang pulong sa Ginoo, ang saad sa Ginoo nga anhi makita sa balaang kasulatan. Amen. As what I have said, igsoon, me personally, usa ko sa living testimony nga tinuod ang pulong sa Ginoo. Kung ang uban mo ingon nga bot-bot na pulong bot-bot, yes, bot-bot lang para ninyo, pero para nako nga nakasinati kung unsa ka matuod ning pulong sa Ginoo. Sa diyang ako ning gibasa, ako ning gitunan, unya akong gi-apply, akong gisunod, ang akong kinabuhi karon igsoon nakabatog kabaguhan, no? Abanggi itang adik-adik igsoon sa mong lugar tanawa. Tungod sa pulong sa Ginoo kay ning sunod ko. Usahay, wa ta na bag-o kay wa putay basa-basag Biblia, pero gusto kang tinud-an na yung kabaguhan, tinud-an na yung giya, basahang Biblia. Ako igsoon diha jud ko gikan. Diha ko gikan igsoon ug mao ni hinungdan nga naingani ko nagabaton kog tinud-an na yung kabaguhan tungod ni sa Ginoo. Aside nga si Lord nga nas kong dughan, tungod ni kay akong gipamalandungan sa makanunay ang balaang kasulatan. Ug wala lang nako sila diha kuto gipamalandungan. Ako ning giampuan gituuhan. Ug gisunod nako sa matag adlaw, ako ning gi-apply adlaw-adlaw. Mao nang gibag-o pug ko matag adlaw. Amen. Again igsoon before nako ni timan ini. Pulong sa Ginoo ray mulungtad. Saad sa Dios ra nga makita sa balaang kasulatan ang mulungtad. Amen. Madugay man o madali, pero kung ato ni siyang lauman og tuuhan, naay paglaom. Kay ang pulong sa Ginoo tinuod, matuod, milagroso, ug kaya ni makahimog milagro sa kinabuhi nimo. Nato sa diyang ato ning tuuhan, tun-an, basahon, i-apply nato sa atong kinabuhi. Hindi bantay na may tabo nimo sama sa naitabo nako. Amen. Let's pray. Father God, thank you so much for your word. Lord God, salamat sa imong mensahe, imong presensya, sa imong pulong. Imo mingi pahinumduman sa pagkamahinungdanon sa imong pulong. Imo mingi pahinumduman this morning kung unsa ka tinuod, kung unsa ka genuine, kung unsa ka matuod ang imong pulong. Sa dihang mulao mi, mutuo mi, musalig mi sa imong pulong. Sigurado nga naay pag-asa. Sigurado nga dili gyud mi mapakyas. Kay ikaw dili ka namo mopakyas. Apan ang saad sa tao, sigurado Ginoo nga mapakyas gyud na kay tao lamang sila. So Lord God, right now I pray to all of the viewers right now who are watching this time. I pray nga kanunay jud mi mugahin og time sa imong balaang pulong. Kanunay jud mi mulaom, kanunay jud mi mosalig sa imong pulong kay ingon ka sa imong pulong Ginoo nga
way laing magpabilin, way laing mulungtad, mahanaw man ang langit ug ang yuta. Mga wala man tanang tao apan ang imong pulong magpabilin mismo. Ginoo, ang imong balaod nga makita sa balaang kasulatan. So Lord God, right now I pray to all of the viewers right now who are watching nga mas amo pa jung palawman among pagtuon sa pulong nimo. Amo pa jung tagaan kag dakong higayon Ginoo ang imong pulong Ginoo. Sa panahon nga nami free time, despite of our busy day or busy schedule, we will still give muhatag mi og quality time in reading your word, in meditating your word, Lord God, kay naa dihang kamatuoran, naa diha ang imong mga saad nga sigurado nga matuman og dili mapakyas. Lord, i-bless tanang viewers karon. I pray, Lord God, nga among pagkinabuhi Ginoo musibo gyud sa nasulat sa balaang kasulatan. I pray, Lord God, nga sa tanang mga viewers karon ang among lifestyle, ang among pagkinabuhi niningit-ngit nga kalibutan magsibo sa balaang kasulatan ug mahimo ming panalangin sa among mga silingan ug daghan ming madala tawo mga katawhan diha sa imong tiilan Ginoo. Tungod kay mahimo ming reflection sa imuhang character Ginoo. Thank you so much Lord. Again, i-bless tanang viewers karon. I pray to all of the viewers karon Lord God, bisan pa man nasa lain-laing nasod, mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents, tanan nga makadungog makakita ani Ginoo. I pray Lord God, padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi, magapanalangin kanila Lord God, unsa man nilang giatubang karon mga problema, mga battles Lord God, mga pagsulay, mga unos, unsa man nilang giatubang karon Ginoo nga mga gipasan nga bugat na kaayo, or I pray if there's anyone right now who are watching this time nga nasa depression, naka-feel og anxiety, Lord God, mamuhat ka Ginoo. Aga ka sila Ginoo, i-comfort. Ayuhay lang mga samad sa sulod Ginoo, na nasakitan Ginoo. I pray for inner healing in Jesus name. And of course healing sa physical kung naay mga nagtanaw karon naay balatian, anything Ginoo, any problems Lord God nga ilang giatubang karon. I pray Lord God, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran Ginoo. Milagruhi Ginoo in Jesus name. Pasayod kami Lord nga walay matago nimo. Tanan namong problema nakita nimo. Bisan pa man ang mga problema nga giluom namo ug wa namo gi-share sa uban, kita nimo. So Lord, I pray mamuhat ka, magmilagro ka, mulihok ka sa ilang sitwasyon karon. To all of the viewers right now, in Jesus mighty name. Thank you Lord. Salamat Ginoo. Among gibarugan ang imong saad sa Jeremias 33:3. Ningingon ka nga kung amo kang tawgon, mutubag ka. Og dili lang tay mutubag ka og mutubag og magpakita namog mga ginagmayng butang. Apan ang imong saningon, mutubag ka og magpakita kag mga dagkong butang, kay bulungang butang wala pa namo na sinati. So Lord God, unsa may imong i-surprise namo, we claim that in Jesus name. Among pabuton karon Ginoo ang mga panalangin, mga grasya, mga milagro gikan kanimo. Pabuton namo ang kadaugan, breakthrough. Pabuton namo ang mga kahibulungang butang nga gikan kanimo Ginoo. Pabuton namo uban sa dakong pagtuo. Himo alamang ning kapiyalan ang ayan sa imong panalangin Ginoo. Mao kini imong pag-ampo amahan, amo kining gipangayo diha kanimo og gipasalamatan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga may among bugtong og personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God. 300 plus viewers. Thank you so much. So that's all for this morning. Kay mulakaw na ko. Unya ako nag-ampo igsoon nga today is gonna be a blessed day. Today is gonna be a fruitful day to each and every one of us. Tanang buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo. Tanan yung mga lakang giyahan sa Ginoo. Ug sa tanan nga mga nasa lain-laing nasod karon, mga tulog na padong, I pray for divine protection. Bantayan mo sa Ginoo sa inyong mga tulog, ubanan mo sa iyang presensya, ang iyang mga angels maglibot sa inyong higdaanan aron safe and sound mo sa inyong pagmata. Amen. So before na ko ni end, so na akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios, way lain na akong gipataas, way relihiyon, walay pastor, walay tao, walay simbahan. Si Lord lamang igsoon akong gipataas. So all the glory and honor, highest praises, adoration and thanksgiving belongs to the King of Kings. Jesus reigns. Amen. Kunya akong kabilin kanyo igsoon amping kanunay. Thank you day kayo no sa mga subscribers, mga followers, new followers, welcome. Salamat kayo. Nayuban nag-send og star. Thank you gyapon. And anyway, before na ko i-end igsoon, I just want to remind again and again to everyone to I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila dili lang kay kamo
O kamo lay sige ngono, thank you pastor. Amen pastor. Pastor nakahila ko. Pastor mauni murag gikumot akong dugan dili lang kay kamura maksinati ana. Pasinatia pod inyong mga higala. Amen. So I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page. Ana ra. So this time again akong ibalik ang himaya ug dungog sa buhi nga Dios. Keep safe everyone. See you again next time kung makahigayon ko. To God be all the glory. God bless.